aron mas siguro ang accessible nga edukasyon, gilusad ang Davao de Oro Scholarship Program atol sa Caravan nga inisyatibo ni Governor Dorothy Gonzaga. Nagsugod ang Caravan niadtong Oktubre 21, 2024. Tumong niini nga mahatagan og oportunidad ang mga estudyante gikan sa lain-laing munisipalidad sa probinsya sa Davao de Oro nga mapadayon ng kalidad nga edukasyon o technical vocational nga edukasyon ug training. Kwalipikado nga mo-apply sa scholarship ang mga graduating senior high school students, mga ni-graduate na og senior high school apan wala pa naka-college, mga nag-college na apan nakaundang, hasta na ang mga first hangtod second year nga mga kolehiyo nga adunay 45 years nga kurso. Nakaabot na ang Caravan sa 5 ka mga munisipalidad nga gidagsang sa mga aplikante. As of October 28, 2024, anaa na sa 2,444 ka mga aplikante ang nitambong sa mga Caravan gikan sa tibuok probinsya ug nag-apply sa scholarship. Magpadayon ng Caravan hangtod Nobyembre 6, 2024 aron mas siguro na tanang munisipalidad sa Davao de Oro mahatagan og patas nga access sa scholarship program. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!